Kumusta mga higala? Sa pagpadayon sa atong pag-quarantine, gihatagan kong inspirasyon sa Ginoo nga mohimo aning mga videos para i-share sa tanan naguol ug nangita sa Ginoo taliwa sa ilang kalibog ug kahadlok. Ang God's Love Videos usa ka Bible-based channel nga dunay regular nga videos aron maghisgot bahin sa gugma sa Ginoo. Wala ni nangimitar nga moapil mo relihiyon, kundi gibuhat ni aron malig-on ang inyong relasyon ni Jesus Christ. Kada semana, atong ipaila-ila si Jesus sa atong mga viewers aron makahibaw mo unsa iyang mensahe para sa tibuok kalibutan. Kaila kaayo si Jesus nato, kay baw siya sa mga limitasyon sa katawhan. Sa Mark chapter 9 verse 23, dunay usa ka amahan nga nihangyo ni Jesus nga tambalan iyang anak sa sakit. Niingon siya ni Jesus, "Kung duna kay mahimo alang kanamo, kaluy in taon kami ug tabangi kami." Si Jesus mitubag kaniya, "Kung dunay mahimo, ang tanang butang mahimo ngadto sa magatuo." Kahibaw si Jesus sa kakuwang sa atong pagtuo. Kinahanglan ta niya balik-balikon og sulti sa kaimportante sa pagsalig nato niya. Gawas sa kakuwang sa pagtuo, duna sa tay daghan kaayo nga mga gipangbuhat nga dili angayan. Sa Jeremiah 51:17, sa mensahe sa Ginoo alang kang Jeremiah nga usa ka propeta. Ang tagsa-tagsa kataw nahimong murag mananap nga walay kaalam. Ang tanang nagsilsil sa bulawan, gipakauwawan pinaagi sa iyang larawan. Kaya ang iyang gihimo nga larawan kabakakan man ug kanila walay kinabuhi. Gitawag sa Ginoo nga murag mananap nga walay kaalam ang mga naghimo og idolo nga walay kinabuhi aron simbahon sa mga Siloso ang atong Ginoo, di gyud siya malipay kung duna tay laing simbahon. Sa Romans chapter 7, si Paul, usa sa mga apostoles ni Jesus, taas kaayo og gisulti bahin sa pagkamakasasala sa usa ka tawo. Si Paul usa ka pariseo o usa ka pari nga magtutudlo sa mga sugo sa Ginoo ug mga lagda sa iyang relihiyon. Grabe kaayo siya kamatarong ug tinud-anay nga nagsunod sa 10 Commandments, pero nakaingon gihapon siya nga makasasa siya. Para niya, ang usa ka tawo ulipon sa kay nakahibaw ko nga walay maayo nga nagpuyo sa sud nako, nga sa ato pa sa sud sa akong lawas. Ania nako ang pagtinguha sa maayo, pero dili ko makabuhat ini. Kay dili ko makabuhat sa maayo nga gitinguha ko, mao hinuoy gibuhat nako ang dautan nga wa nako gitinguha. Karon, kung maoy gibuhat nako ang butang, awa na nako tinguhaa, dili na ako mao ang nagbuhat ini, kundi ang sala nga naa sa sud nako. Tungod sa sala, nauwaw si Adan ug si Eva sa Ginoo. Tinuod ni hangtod ka. Tungod nga makasasa ta, mauwo ta mo duol sa Ginoo. Bisan ang mga apostoles, nahadlok mangutana ni Jesus sa iyang mensahe nila bahin sa iyang pag-antos, kamatayon ug pagkabanhaw. Sa Mark 9:32, pero wa sila kasabot sa iyang gisulti ug nahadlok sila pagpangutana niya. Angay bata mahadlok sa Ginoo? Kinsa man siya para nato? Pero bisan sa atong pagkamakasasala, gipili ta nga pakamatyan ni Jesus sa krus tungod sa iyang dakong gugma nato. Ang atong baw sa iyang dakong gugma ug kaluwasan nga gitanyag, mao ang pagdawat ni Jesus nga atong personal Lord and Savior. Kinahanglan ta maghinulsol ug magbag-o sa atong pagkatawo. Kaila siya nimo, higala, gikan sa imong pagkatawo hangtod karon. Gihigugma ta niya bisan dili tatakos. Walay lain mo pangga nato pareha sa pagpangga sa Ginoo nato.